makita din mo sa podcast namo, mura normal lang pero pagkahuman gakurog di ay ito. Bitaw no, pero mas maayo gyud nga magpasalamat ko sa Ginoo karon nga safe ang mo ang travel gikan sa Sydney paingon dire. Nakita na ako akong pamilya, ako ang papa nga kanunay gid na ako akong mama ug akong papa nga kanunay gid na ako nga giampo nga tagaan pa gyud og dugang mga tuig pa nga mauban ako masaksihan niya ang ako ang anak na tangawa maayo kayang katawa na nakita niya iyang mama na nagstorya dire. Kay kahibalo gyud na siya kung unsa iya ang mama. Maulaw ra ba na siya kung magtungkod ko. Ako ang kausa-usang igsuon. Sa tanan diri nakita nako na lahi-lahi namang ang mga gagmay karon nga dalaga naman. So nagtuon na gyud maingon na gyud ko nga nagkatigulang na pud ko. Pero bata gyapon nawong, di ba? Nakita ko nako si auntie, nagpasalamat ko nakita sa sukad sa before ko ni adto og Australia nakita kanigit si auntie. Amen. Isa gid ni siya katong naa pa mi sa bukid. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi te. Nakita na ko nalipay ko na nakita tika si Auntie Mili. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Nakita na ko akong ubang pamilya dire nga ako pa ya sa una isa pud ko sa dili kayo kusog sa ingon ani nga mga butang. Usahay magkuan pa ko sa kong kuya pero wa jud ko nakadungog na akong kuya. Nagtok na siya nga, uy, dire, pero you know what? Maayo yun ang Ginoo. Amen. Bisag layo man may nakita na ako ang mga buluhaton sa gibuhat sa Ginoo sa among kinabuhi. Nga layo man may, ayaw nga walay lisod po dito. Lisod dito, kung kabalo ko nga lisod dire, lisod ang panginabuhi dito. Pero kung ang Ginoo na kanato bitaw, mura og okay ra ang tanan. Amen. Kami galing ni pamilya dito, kami rang tulo sa kumbana. Magbantay sa akong anak, magpuli-puli lang Siya sa buntag, ako sa gabi pag magtrabaho. Balik-balik, magluto pa ko. Wala, normal na ino ang mga gipangbuhat diri mo po akong gipangbuhat dito. Wala ba may mamagpapa? Wala may mga silingan, ang mga silingan dili na kaila. Diri na ang mga silingan na ino ang mapangayuan o kalamunggay. Yes, mo na diri. Dito wala. Wala jud asin tama. Wala may kaila. 10 years or 15 years na ako 15 years, mag 15 years na ako sa Australia kung bana 22 years. Kanang 15 years na humana lang ko nang wa gid may kailaan ang ubang silingan namo. Muna kita laki gyapon ta. Kay ang mga yuta dire kung kuan lang ta mga sanay ka na bitang kugi lang ta kanang mga yuta nato diya bisag gamay at wala nang tamnan diya nanatay pagkaon. Dito kung dili mi maningkamot, dili mi trabaho sayo sa buntag ako mumata ko alas 5 sa buntag, akong bana mumata alas 5 sa buntag. Kay magtrabaho na kung dili mo trabaho, asa may pangbayad. Diba? So, murag ang kanang word na complain. Usahay, tao na mapunta nga, uy Lord, usahay ni, tao na punta, pero ato ang palong nga, Ginoo na agad kanunay. Butuod yung ko aning, kanibitang, bisang sa bitaw kalisod, kung mo, sampit ang kita sa iya bitaw, medyo kayo, na tagaan kita niya grasya. Dili man, diretso, dili man ka, tagaan na ka na ako, pamaghulat ta, pasensya lang po, pakita lang po sa imong action. So nagpasalamat ko nga, nakita na ko tanan, ang kanipong magsige o tabang sa akong mama o papa, kabalo ko sa inyo akong kinsa mo. Pasalamat ko kanunay sa inyo tigagang, tilyoneda, mao gina akong permitted laanti na ako, mao na akong permitted madungog na mga ngalan, gatabang nila papa, pag maato silang dialysis. Nakita na ganda ko akong papa sa pag-dialysis niya. Sakit kaayo sa ako. Munang maningkamot siya ko nga makatabang ko sa church. O kita magpadayon tao. So sa kalisod, magpadayon
pagtulag sa Ginoo. Maura gyud atong puhunan sa tanan. Magsakit man, maayo man atong kabuta, lisod man ang kinabuhi. Magpadayon gyapon ta. Salamat sa Ginoo. Amen.